Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ay, parehas ang atong gibati. Pero bisag, wa ko'y luna sa kasing-kasing ni Franco, no? Pero, nagpakita kong pag-unong kaniya sa iyang kasakitan. Kidnapon ko na balang kahanas babes, no? Unsa? Imong kidnapon? Og si Franco? Akong dagiton og akong bilanggoon. Oh, Chris, Dagiton ko si Franco og bilanggoon ako siya. Dili sa putaw nga bilangguan, kundili, prisuhon ko siya suod sa akong dughan. charot baby mo diya eh. Bitaw part, oy. Hanggang pangarap lang tayo, ha. Maugid, Chris. Uy, si Miss Babes ay, may sinyas nga paatuon tao. Palayo man mo. Oo, Miss Babes. Okay ra. Si Franco, dili mo duty. Dili sa siya mo drive na ako. Humanon sa una niya ang pagpangaji sa iyang nanay. Okay. Og siya lang usa diri sa bahay. Pwede, voluntaryo ko, ha. Ako'y makikuban kang Franco, ha. Chris, Ako layaya niyo, Franco, ha. salamat. Og ikaw, auntie. Oh, ako, duaw-duaw lang unya ko. Parehas ta. Hatag lang ta og support ni Franco. Bitaw, siya na lagong usa. Mao nga, voluntaryo ko, ha. Ako yaya. Manang Inday. Ay, day babes. Wa ba'y nangita na ko? Aduna kaayo. Kinsa man? Ang imong uyab nga si JC. Kanunay nangita kanimo. Di man kuno siya karon makakontak gud nimo. Mao ba Manang Inday? Ay, unsa man gyud inday? Di na gyud ka anak niya? Naningkamot kog likay niya nang. Pero mahal na ko siya. Naku, mahal nimo niya mulikay ka. Nga naman na. Wa mong gud mausab ang batasan Manang Inday. Ay, kana. Importante yun ang batasan sa tao, day. Manang Inday. Kay, may panultihon nga nagkanayon. Nga akong nabasahan sa Facebook. Unsa may nabasahan nimo Manang Inday? Ingon ni ini ay, education. Your degree is just a piece of paper. Your real education is seen in your behavior. Manang Inday. Ang degree ko no nga imong gihuptan, usa lamang kana ka papel. Pero ang tinuod nga edukasyon, makita dia sa imong batasan. Nang, kuyogi ko. Doon ako'y paliton. Uba, way problema. Kuyugan ta ka. Asa di ay ta, Miss Babes, oy. Sunod na ako Manang Inday. Aw, Mga una na ta. Sige. Gutom ko. Hala, Manang, anak lang ta diyas Laguna. ay, sige, bisag asa. Okay ra gyud ko, miss. Manood ta diha. Ay, kadiyot lang, Miss Babes. Nga naman Manang Inday. Tanawa. Dili ba nga si JC man, ha? Uy, may kuyog nga babay na ngaon. Oh, shit. Siya ka na Manang Inday. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Unsa man, dili ta mo padayon di, ha? Mudayon ta. Sige na, manood na ta. Oh, okay, pero... Ayaw ka balaka. Dili ko bastos Manang Inday. Ay, ang ako ba? O mag-aaway ka mo? Dili na mahitabo Manang Inday.
excuse na. Mato na ko sa washing area. Go ahead. Oh, hey, wait. Nga no? Di ba nga ang imo man ng ex, si Babes? Oh, siya tuod. Excuse, ariyon ko na. Okay. Kiningdong, kini siya, utan Bisaya, dayon, pompano, kanang grilled nga pompano, o bamidong. Yes, miss. O kapilisad og rice, duha ka cup, og lemon juice. Yes, miss. Ako'y balik ko yung order mo sa Mm-mm. utan saya, grilled pampano, bami, ug rice, ug lemon juice. Yes, sakto na. Okay, mga 15 minutes na, miss. Dong, dali-dalian dong kay mura magigusla namin. Paabot lang ha, paabot lang. Miss Babes, si JC ni paingon nato. Pasagdi. Hello, babes. Hello. Hi, JC. Babes, kanang kung ako ng staff, no? No need na nga pasabton ko ni mo, JC. Pero, babes, Enjoy, JC. kuan Aon babes. sa man, humana mong pangaon? Kay kun wa pa orderan ta mo. Humana ba ikaw? Aw kun mauna, ang humana din mo kaon. Please, mangaon pa mi. Leave me, JC. Babes, Please. Ayaw ko himo ang bastos. pero, babes. Sir, mangaon pa mi. Okay. Sige, biyaan na mo. Labing maayo. Balik ka tong imong kuyog. Babes, remember, I love you. Get out! Dihaw na mo. Baka kon. Iya ako nung staff. Inday, ayaw paghinak. Kay mahal kayo ka ng imong luha. Maunay kinaingon nga the most expensive kuno liquid in the world is tears. Manang intay. Tinuod ba ka na, Inday? The most expensive liquid in the world is tear because it's 1% water o 99% feeling. Nang intay. Si Chris, tingali ron. Oh, uy, Part Sandy. Gidad anti kag pagkaon no? Pork belly. Part. Basig wa pa kay paniud to ba? Part, bida. Samot kong gugma ni mo da. Part, adi. Part! Uy, Gusto kang muapas sa imong nanay Mikay? Part! Respetuhi ko. Ayaw kong bugal-bugali. Kasabot ka, ha? Part Franco. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.